Dari sa Pamilakan kay? Ano ba? Guys, dito sa Pamilakan kasi dito ako pinanganak. Naod kaya na bibo din ang Pamilakan. Oo, totoo yan. Super happy. Enjoy kayo. Ngayon gihapon, sobra. I'm happy that I've been part of this celebration. Hindi kayo mga tao, no? Muli pa yun kayo. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making Anera po kaya? Sa ikil. all the time. Picture Yagaw po ni mo ni Saik. set up the angle, Ngayon ay kalinaw ron. tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy, reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life, catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now. Abot na. You be living your good life, catch a glimpse. Una ko ninyo ito te. Salamat. Dito ko. Dito na. Wala bayad mo soda na eh. Sod ko. Don't need any timeline to prove that this is my life. Sod na rin kuta. First time na rin kuta lapit. Mga ka-proud. Grabe. Alam ba ko sod ano eh. Sukad rin eh. Sod. Ano mo ni? Kuanan daw. Watchtower. Panahon sa Kastila. Grabe kanindot. Dito sa kwadong kuan eh. Tumatabay lapit. Give me the message. Bigaw eh. A rose will not grow with Balik na itong kiyagian na to. Pagmayagi. someone who says there's more than meets the eye. Show off Grabe ka. Cold na isla eh. Mura ni bit-bit ito no. that's yours, but I'll keep doing mine. Kung nakabantay mo no, kani yung gigamit. I-shield na murag shades. Ako kan ng palit og shades mo no. Kani yung gigamit. Tabay dapit. Catch a glimpse of Ito tamanong dapit unya ito. you. Cedric Parado! Oy, Kalan! Ligaw niya! Mo lagi? Kami, kauban may nakisakay ko nila sa Ike. Nga Cordel. Alas ako, Kalan! Nahawa no? Kita na kayo ba? Kita namin Dominic. Kitang Dominic for almost year na po. Tapos mo kitang Dominic, August. Kita namin itong pagumangko no? Sak saging ron. Grabe lusak. Domendadori deng! Grabe! Birthday kibon! Birthday na ay! Wah, si mama lagi? Mga jud. Wag gid mong mama di ay. Mana mo kuan dai? Mana mo kuan? Lusa? Oh. Mana dai? Don't catch you slipping. Ready na ka maligo pod niya. Kami kayo, lawom kayo mami? Para tamo na no. Amo din na bike ni mo jipe? Fake us a smile, walking the lines fine, but I hope Karon po ko balik suka din mas ayer jo kadong ini. Oy. Oh, may. Pura makadali na mo maray sa ari. Hindi tug pa. Papason ba? Doon niya ra kung kaon kaya kay kaon lagi no kay launa pa. Mas lusi. Naman na ray dadoy. Was sila isa tong bay. Aw si Saike. Isa iketo adto nagrodel. Basta man tipilin siya nagiluto nimo. Biko lagi. Mabiko. Mama di akong specialty. Itong saging ang ulit kana ko paglubok. Lagi. Ay mo kuya, Benz. Ito to, sa mag-ice. Hindi, huwag kang mag-ano na Kumusta man ay kuha na sakit mong kuan? ilok ba sugmat ko din. Mo kuan gyapon? Oo. Ngay kami basta na naman kurana. Gusto da. Di man nam kuno uyab di mo jibe. Ang adlaw ay dako man. Saan po lingaw ni mo na pag-uli ni mo? Ala lang ani, bayan na kamanang. Ang inim at ko pag TV bitaw. Oo, di gyapon kiti si Ide day. Na si Belgyog among pangtana. Unahan ko sa ilang dibay at to. Asan man kay ngabot ang bike nimo? Nalipot na nimo tibukis sila. Ngabot. Liya. Wa tubungon ato ni sir, tubungon ato. Agi kadto. Atong kuan. Ato bitong balihan na tungas mong kadto nya bukan tugbungan to. Challenge accepted din nga ana day. Hot Wheels magakayo din na jibe. Domenador deng. Asa man ka? Ay, putol din eh. Oo. Sige, kuhan ko kay nahawan, tungubos. Putol mo na. Sunog man yung kahuyan na. Nagbuwan ka to. Uno naman di kahoy ni sa una, nga naman. Putilan man ay.
Tungod mo no. Excited ako maligo. Ano ni pang replace sa trapal no? Hindi na daw maligo si JB. Ako ari ready na pod magmulhumol la pero di mo langoy. JB ko no, maitom jud kag balik ini deng. Butang na to bangan. Widi ah. Dili unya ro. Sabi ka init na. Tapos ako na ito kung sulit ko ba? Dahawi di pa minik ha. Sudah naman. Sige. Tarong hawid JB. Luis ko to project. Ay oh, ulta nga din pamangkin. Ay girlfriend ka na. Oh. Hindi ka nag-bless. Oh. Mama mo. Wala laging kuyog. Hindi ni kuyo. Ang kuyog. Vlogger ka doy. Vlog ra. Ikaw ang ano. Wala yung agi mo. Wala si Kendro no. Ay, uabot ka rin alas 10. Oh, exam. Sila ka rin. Ano na rin? Oh. Si San Juan. Kasi, munto na eh. Tuan na ato. Tuwan na agdo. Ano to? Yung minik na gato. Kasi, Uncle Bert, si Berjay. Uabot sila ka rin. Maabot sila karon. Kalimot man ko nimo. France. Si Franz, isa si mama. Wa, ang kuyog lagi. Wang kuyo, basta nala. Ha? Oo na, banda. Di nakakayo klaro. Nang duha. Ari isa. Abot no? Na, isa pang dalo ni. Kani. Ay, kamang mga tawo. Sa lapit din itong kuwan. Para po suway ni simple. Grabe ka cold. Nung i-friend. Piyaguke! Medyo kalimot to sa una itong ano na agenda. Asa man si Kuya Jerry na? Jerry West? Pinagay po ni Kulite, no? Balik di ka na yun July 7 din. Suliton din yung maning kuwan ni. Mama, ko nakapagiging ragas. Hold. Uy! Ito ding. Saman to ding. Stock up siya ba? Alan May! May ka-video ha. Padung. This should be reds. Ano yan? Ano yung Canada na to? After ko to? Wa man ko kakuan nga yamo de wa day nyo makit-e nya kamo nangita kay ingon si Gonza ara mag Pihoy si mana na usa pa nangita git makit-an pa di ay Kapa si mama oh. Manong na may baybayon mga ka-proud. Now I'm falling fast. Ayo. No. Feels like love. Kaya pa? Okay. Ano na itin? Makinta. Atinta na ba? Bango sa kabaryo, makatawi rin. Ano kuhan? Simon tanaw na ko anak ni si Dominic ano mo na Dominic no Igo na di ka? Ay, saan dagat? Ano ka pransa? Nice to kaayo. Uy, kuhan mo din yun. Lawam. Sugod na may gligo. Ano yun niya? Taon-taon. Sama ani tama me? Dili, itapad ko na ito yung Do? kuya gudo ni mo. Alam, ang bitbit lang. Ay mga boy, bitbit na doy. Bitbit. Ding! Ato may katulong. Sama na, Je! Kasi, Antonio. Let's go. Alam mo namang, oy, takiya ni Ron. Oy, umat ko kami doon. Alam mo amin. Puliin transport. Sige, sulit din sa'yo. Uy! Sakit stainless. Nga. Ikaw din na dyan? Lukso dyan! Ilagay mo sa kan eh? Of course, di mambak. Nga. Ka na ba dare? Hindi sa ubo. Grabe. Lukso. Paglawuma oh. Iso lawuma. Kani man itong lang lukso pag mayagi oh. Dali kay mangita ko gintro. Lawuma ni jud. Ni mo ingon dito galisod kini dito ka mamlangoy. Magla maglinog. Alisod. Sige dyan. Kambag dyan. Ikaw. Oh, lukso mo? Gini. Gitod man. Ibo na kayo re. Ika tugnaw. Tugnaw sa isla. Tugnaw kayo no? Taon sa si GB.
Jibe, tong pangpang ba? Tara. Tara. Lukso lagi mo, lukso mo. Tara. Sisian. Oh. Lukso ba? Sige. Jibe. Suwala. Diyan sa na may rank ni mo ron. Ang daw pildi na. Lagi daw pildi po ko. Ako masison pag humo ito rank kayon. Rank daw. Tape daog. Kuan. Star. Yang kanisir. No, kakuha tigduha image. Moy mo explain. Paita kayo. Oh, gamit kasi bilirik ron. Bisuda kayo no. Lukso siyan. Guys, hello. Doy, italo ninyo. Simon proud bulanon. Everybody. Simon. Coba. Nio. Ar. Kasi ito na? Yes. Na, Jod. Terus kun. Happy birthday, ay. Ito naman na may rank ni Muron. Balik epic na po. JB! Kasatari, naogda itong hagdanan. Lupit. Yasi, Jidrek. Ano balay, padunga. Hindi dango ka to? Hindi man kayo, hindi kayo. Hindi kayo? Si Busay, Taritso. Nabasa lang kanina. Lawom, lawom? Lawom. Anira ko? Grabe, no? Ganyan lang ko. Lukso mo? No. Oh, nice one. Ikaw. Ano na day? Lukso doy. Ato? Dad, ikaw kamo mulangoy oy. Tindog-tindog na madaan kita ka mulangoy. Lawom kayo? Biyag, yung dagat. Palayo naman tong usa oh. Ay palayo kayo, ikusugsog. Naugsa ka na lang taan ni. Ka humulon ako. Tara. Kalawom, nagkalawom. Lawuman no do. Pina ka ng waterproof. Ang cellphone pero kani may basa. Delikado. Pwede mo ka mag-vlog ana unya. Edit rin mo ba? Sinindot yapon og kanang case yapon nga waterproof lagi. Nay ang case nga dito na jud. Wala pa ko man. Isod yapon na magistorya ang galangoy. Mo lagi. Sud kayo. Ato sige check kay natoy kamera. Kabuang mo tong archi karon. Ha? Kato. Nga oy, editor kay Albert ro. Adto, kumbay kay man. Sa Antonio gilantan ka? Kinali ka. Pero mas okay jud ang mahuman ang season. Tak na budotro. Sa mga main hero ni mo ron. Alparay mo ha? O pa si Geng yung baugbog lagi. Nana? Siyan! So siyan! Sukso na ba? Dali sa bali, anak. Oh, taga-unsa ka nindutan himuon. Kung di ka kamao mo langoy. Hindi na ra. Pero himuon di mo. Kanunom ka tong ingong si Dominic. Nay, dugong! Sa una. Deng! Okay. Sabi kayo ha. Balik. Grabe siya no. Ubus kayo ha. Taga-extra na eh. Tagalog. Tagalog ka pala. So nagbakasyon. Kasan ka sa Manila? Malabon. Malabon. Ayo, kayo rin. Ikaw ma. Hi guys! Welcome to the vlog! Hindi ka mulukso ha? Lawom kayo lagi? Hindi ka mulukso? Hindi ko kay sakit ng tiil, biog mo ko anong tiil. Lawom kayo no? Dili kayo lawom ano lagi? Lugos na ko katugad. Kayo? Sug, ayun no? Magako. Ano daw sa sug? Go! Kajibe? Ako mapugog be. Dungan. 1, 2, 3, go! Grabe, ayaw ha? 1, 2, 3. Uy. Tao mo dive. Lisod yung dive ha? Lukso mo ano eh. Tayo? Ang tumahinay. Isama ka tinila rin mo? 1, 2, 3, go! Nice. Wow, nabahin pa lang. Nga. Woo! Isod kasi yan. Okay, back. Motor ko. Ikaw, Jibe. Woo! Pagsa ta jibe, duwan ta jibe. Oops! Lawom kayo. 1, 2, 3. Go!
Go. No. Sige, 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 sige. Di ba pwede man musod ani? Beray tangkig ka na. Ay, tangkig. Saya ta. Sud mo? Todo. Na ali dito to. Kani agianan na to. Ato ko. Ato ta pikas ta. Ato. Grabe siyan wa. Siyan dara ko. Ambak niya ni. Ge. Kami ang mga uboy. Ako? Ambak ka na. Una. Sakita. Kambak. Kama. Kana pud balik. Naugsak ka. Ah. Sila may ingong hagi. Oh. Uma no? Buyag. Long buyag ba nindot kyo? Ah. Jebe. Oh. Simon Proud Bulanon. Baklayon. Nasa yung vlog ba? Wagin sa batang. Sige. Are oy, Jebe, ambag sila. No. Uy. Tara na unggoy. Unggoy deh. Dungan. 1, 2, 3, go. Oh. Oh. Nog. Ikaw na doy. Please, sige. May. Okay na. Hindi ka maligo? Iya ta. Di ka mo daw. Lawo mo to? Mudong ko to. Yung kalingawan, hindi ka mo daw. Magyapa, tapos tayo sa dina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuha na. Ngalan sa mahal sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Awas sa imong salamat Lord. Gitagan mo kami kahigayunan nga mag-celebrate sa nuwan karong adlaw kauban sa among mga kaparyentihan dito Lord God. Pinigtanan ang gitungay kita salamatan pinagin mo sa Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Happy birthday. Happy birthday, Tibleng. Sa nuwan. Oh, diyan na iluto. Dali na mari. May gaon. Busog na. May kay buyag. Nilusak nga saging. San Silso. Kanan in San Lilia. Paklaro na sila. Mo pa'y paguman og kaon, no? Ngob for life. Eh. Pinting ako. Na may PE. Iba kaon saon man ng PE na mo. Lakaw ra ko. Pita mo lang naguglangoy god. Pwede ko kamo malangoy. Sige. Ako nalo. Birthday na. Mana. Ligo na. Saka na pod pag umagkaon. Busog no? Mag-drinks sa tatay. Drinks. We awa drinks. Pwede mo eh. Ano sa tayo sa mo paglukso-lukso? Ang bakol. IP67 na ni. 30 minutes ra. Dagat dili sa pwede og kanang nay mga chlorine. Adi po gamon bulangoy lagi. Sakto kay na kanay kuan case. Upalit pali ko tong case nga plastic nga baga. Basta mo yung microphone na yan o. Oh, basta dyan yung microphone na ni. Ambak mo ba? Oh, okay. Nice. Dungan. Woo! Yo kayo. Grabe kayo. Yan nga balik-balik na yan. Ang lulom ko taga Isla o Lula. Pero once a year lagi po. Ngandungan. Woo! Grabe. Ayo be. Okay lang na. Hangak yun. Ito sila mama. Asa? Nanayaw. Woo! Yan o. Uy. Yeah. Oy. Nice. Sige. Sige. Dito na. Ang sakit mo god.
Kami kayong dagat, guys! Tolong nyo. Hey, guys! Sa Pamilakan, guys! Kami yung dagat, guys! Ayaw mo sa'yo ka, mga tibang paling ko. Ayaw kayo na yung sponsor ko. Ayaw! Na-adonis to. Di ba lang? Okay. Sayaw dun no. Palayo, JJ. Palayo na po. Ano lagi? Problema, nagmabikugan ba? Oh. Asa ang amigong bagutot. Ikaw din, anong? Sayaw, trunong. Yaw, mato. Kawalipot ka na, makibatang. Naipi 67 na. 30 minutes na. Patong 54 5G bitaw. Usod mo na. Dunga, dupikas ba? Kuha na yung batang. Uy, kanang kuhan lagi. Ano hindi? Itangkig lagi na eh. Sige, maksud ba mo kalit o gawas ha? Ambak mo. Migong bogotot. Kuya ni mo si Jun din oh. Malagi? Anak ka niyan, deturning? Oh, anti to. Itum. Kapan? Ah, kan na Jun. Lagi, lukso lagi. Ako patay! Hindi ko iba! Umatay na ko yun. Gitod ba? Ay, ubas. Awa day. Basta nuclear bomb na dyan. Ay, ubas dyan. Grabe. Eso man. Nice. Kadaghan ng mga bata, mga tao. Nice one. Oh, sunod-sunod ba? Wag lawas marunot ko. Nah, kan si Jan-Jan. Yeah. Alis to layuan ni una. Oh? Edmond, happy birthday! Amo tayo, kamoy mga hantaw niya kaya? Oh, sila. Magiga-yaga, idol. Kasi itong hani mo? Asa mo dapat maghanta? Ato sa Kapilya? Ah, kaunsa rasa? alas 6 daw. Ako na. Good kayo light. Kita-kits daw niya. Kita-kits. Idol. Idol. Idol kay Edmond. Sila dito, right? Geng yung bobog. Musta man, geng yung bobog. Jen, gold sa Javelin Throw. Kapila ka? Namali kay medal. Gold? Grabe. Happy birthday, Nay! Birthday, Nay! Shout out to nanay. Ligo na, ligo. Kailangan mag-charge po taon-taon kay mas malubat ko niya. Ulat ta. Natare. Taon ko si mama kay nagwa. Sama to. Uy! Oh, manakleng. Asa kita ka na? Di pileng? Sam, dila. Anong na to kapilya mo ko? You. Girl gets worse. I spend all night trying to fit. Uy! Manang-aram. Na-aram na. Kita ka na yan, di pileng? Hello, vlog na. Di pileng kami kita. Wala may kita, guys. Lahir dyan kay Andro. Kagawad, France. Kagawad. Nakita ko mga pamilya. Sir, may kanay-kaingon ni mga bibo. Oh, kapagli. Anong bibo man ang pamilakan na ito, no? Ang maingon din sa pamilakan kay? Ano ba? Katulan ko ba? Pabahuman, guys. Ay, mga nga-aram na. Kasi mga duwan. Atong isdag itlog o katong. Kailangan magsakres ko na. Sila Sakres?
Kaya, hindi ka na mo i-interview? Mangita, dire og random people nga atong pangutanon. Ma'am, pwede ka ma-interview for today's. Ay, kuya mo tang corny. Hello sir, pwede ka na mo ma-interview sir? Before it falls down and Ata interviewon guys. Bayo ni siya bro. Pwede ba ma-interview sir? Naway panguntan mo te. Usay pinakalami Biko Suman. Guys, mangita tag random nga mga tawo nga pangutanon na to. Unsa ka nice ang pamilakan? Hello te, pwede ka na mo ma-interview karon te? Unsa man ka nice ang pamilakan? Nice dito sa Pamilakan kasi dito ako pinanganak. Pangalan te, pangalan? Divina Baay. Ibig yan ang jacket yan! Okay. T-shirt yan. Salamat kayo tiya sa imong pag. Okay. Dara, na ako'y nakita nga usa ka tawo nga pwede na tong ma-pangutanan. Excuse po. Pangutanan. Sa Pamilakan sa may istorya sa mga dayong ano mudong sila sa Pamilakan. Kasi pinangitag kalingawan nga kabibo. Ang kabibo, kalingaw, siyempre medyo, balo mo na kailangan ko ni bro. Siyempre nakainom mo gamay. Lagi bro. Lagi, ang lagi. Diba? Okay naman amo serious lang. Mainom pa lang sa panglomba. Pinood ko yan na bibo din ang Pamilakan. Oo, totoo yan. Sobra no? Sobra. Oo, sobra pa sa kabibo. Labo pa sa pista. Salamat kuya, salamat sa pag-interview. Shout out kuya, tupangan mo kuya. Roger ko. Shout out kay Kuya Roger. Yon, Roger Bungabong Bano. Dahil pang resinho, pang lubaay. Sige. Abangan na lang sa unya, abangan na lang unya. Salamat kayo, salamat. Salamat kayo. So karon guys, mangita tag another random people na to my interview. Mangita tag random people. Kailangan na itong nito na tao nga ma-interview kung unsa jud kabibo ang pamilakan. Ang islahanong katilingban. Good! Te, pwede ba ka ma-interview? For vlog lang. Unsay na-feel mo sa Pamilakan? Napil na ho, Pamilakan Day. Super happy. Enjoy kayo. Ang daghang mga padua, nagkahiusang mga katawhan, nalinawon. Ayaw naman og kontag niya sa disco maging upside. Salamat kayo. Salamat kayo, te. Salamat kayo sa inyong pag-cooperate. Ya, pwede ka ma-interview, ya. Unsay rin na-feel mo sa Pamilakan? Taga Pamilakan man ni vlogger man po ni kay. Ako ni man ba natong na-feel ani Pamilakan? Nalingaw ba ka or wala? Oh, malingaw gihapon, bibo man. Salamat na din. Salamat kayo. Guys, pila na tong kulang. Unom. Maulaw manggod sila sa antong interview. Pila na tao. Hindi na po kailangan. Pwede ba mo ma-interview kay unsay na feel niyo sa Pamilakan ba? Nalipay ba mo, nalingaw ba mo? Yes, very enjoying. Pamilakan is a very nice quality. Also the viewers, I'm Tipat. Ito, happy San Juan everyone. Ito taga-Tagbalaran ko, I'm not your Pamilakan. The way, ano pala? My name is Maria Polgosa Majigal from Tagbalaran City. Unsay na feel jud nimo kanang sobra or sakto ra imong na feel na happy ka ba? Sobra. Kamusta ka nakita sa mga gwapong laki? Daghan jud. Hoy, heavy ekal. Oh. Heavy cake yung mga choco erach, ers backwards, ers Gorasis! Maria, salamat kay sa pag-operate sa among interview. Thank you. Salamat. Adlawan ma'am. hold on a second. Love is not Hello ma'am, pwede ba mo ma-interview ma'am? Yes. About Pamilakan lang unsay na-feel niyo ba? Nalipay ba mo? Okay. Sige. Hey, by the way ma'am, unsay pala pangalan niyo? Sa Angel pod, Angel po taga although with talaga diri jud ko. Akong feelings karon, malipayon jud ko nga naka-abot pa jud ko actually gikan pa ko sa kuan karon mainland. So bago lang ko nag-abot, no? So I am happy that I've been part of this celebration. Actually this is a big celebration diri sa isla, no? Big day gid ni Pamilakan Day. So ang San Juan, so na nga bisan og nag-duty ko pero naghapon ko no ni celebrate as part of the celebration diri karon. So daghan kaayong salamat kay daghan gid kayo mga tao, no? Welcome jud kayo diri. So again, daghang salamat niya. Enjoy lang sa atong San Juan diri. Thank you. Salamat kayo. Salamat sa pag-cooperate. Abot Pamilakan lang. Unsay ma-feel mo bala? Ay do. Unsay ra ma-feel ba? Ayaw ko doble kasi ko kabulong mo tupad. if you ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I own us up. Sige, opat. Kung nakabantay mo guys, grabe ang tag-om na siya unos kung gitawag na mo. Pwede mo mangutana, usa ka pangutana or duha ka pangutana lang. Tiyot ra kayo. Unsa may imo ang tinuod nga gibati karong gasaulog tas San Juan dire sa Pamilakan. Unsa may gibati nimo? Malipayon kayo. Ikaw. Unsa may imo ang gibati nga karon nga
Mao ni imo ang nakitaan sa Isla Pamilakan. Sige na, kauwaw. Aside sa gitugnaw, malipayon daw sila, malipayon daw sila.